Na nata diri mga idol sa bahay na bato o ginatawag diri nga Adam Stone House karong adlaw o banikon ninyo sa ato ang vlog at ipakita sa inyo ang usa ka balay nga bato o bahay na bato diri sa Damulog, Bukid. Wow. Nga bahay ng mga idol. Wow. Yun. Pila nakatuig siguro nga punuan nyo. Sa nga kahoy ni. Grabe kakaraan. Mano sa likod nyo mga idol. Grabe kasulid. Osbon ko kanay makita diri sa barangay New Compostela, Damulog, Bukidnon. Og kung kini nga video na agi sa inyong wall, palihog kog share mga idol. Daghang salamat sa paglantaw.